Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Pebrero na sad og niya nakita sa bulan nga sa diin ang mga katawhan nagasaulog nining bulan sa gugma. Daw unsa kadali sa panahon ug nagakaduol usab kita sa panahon sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 1, giuluhan og gipanag-ingna ni Kristo ang balaod sa Dios. Ang atong teksto makita sa Salmo 47 og 8. Unya miingon ako, aniya karon mianhi ako, sa basahon nga linukot na sulat kini, mahutungod kanako. Nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton. O Dios ko, oo, ang imong kasuguan ania sa sulod sa akong kasing-kasing. Kapaglaom, sa konseho sa langit gidesisyonan nga adunay ipadala sa tawo nga usa ka buhi nga sulundan sa balaod. Humana desisyonan ang paghimo ni ining dako nga halad, walay gibiyaan nga lubog, walay dili tin-aw bahin sa kaluwasan sa tawhanong kaliwatan. Gihatag sa Dios sa katawhan ang estandarte nga sa diin magpurma ang kinaiya. Pinaagi sa madungganon nga tingog ug sa talagsaon nga kahalangdon siya misulti siyang balaod dito sa bukid sa Sinai. Sa pagkatinaw iyang gisulti kung unsa ang atong buhaton aron kita makahatag sa madawat nga pagtuman kaniya o magpabilin nga maunungon sa iyang balaod. Nag-ingon siya, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong salabutan. Mao ka na ang dako ug unang sugo. Ug ang ikaduha, sulusama ra. Higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Niining duha ka mga sugo, nagasukad ang tibuok nga kasuguan og mga propeta. Mateo 22:37-40. Hilabihan kahalalom ang interes sa Ginoo sa iyang mga linanang. Hilabihan kadako ang iyang gugma sa kalibutan, nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya, dili malaglag, kun dili may kinabuhing walay katapusan. Juan 3:16. Si Kristo mianhi aron sa pagdala og moral nga gahom ngadto sa tawo, aron paghimaya, paglig-on ug paghimo kaniya nga umalambit sa balaang kinaiyahan sa dihang nakaikya sa pagkahugaw niining kalabutan pinaagi sa kaibog. Iyang gipamatuod ngadto sa mga wala na hulog nga mga kalibutan ug ngadto sa katawhan nga ang balaod mahimong matuman. Samtang siya nagaangkod og tawhanong kinaiyahan, iyang gituman ang balaod sa Dios. Gipatinaw ang hustisya sa Dios nga kinahanglan nga kini tumanon. Sa paghukom, ang iyang kinabuhi mao'y dili matubag nga magpakiglalis dapit sa balaod sa Dios. Ang tanan nga nakaangkon sa katakos sa pangatarungan, makakaton sa pagtanto sa iyang katungdanan. Si Kristo mao'y atong sumbanan. Nagpuyo siya uban ka sa katawhan nga walay buling nga kinabuhi. Siya maluluyon, mahingawaon, matinumanon, puno sa pagkamaayo ug kamatuoran. Pinaagi siyang kinabuhi nga matinumanon, siya mipakita sa matuod nga representasyon sa balaod. Pinaagi sa pakigiusa kang Kristo, ang nahulog ug makasasala nga katawhan, makahimo sa paghiuyon sa ilang kinabuhi ngadto sa balaang kalagdaan. Pinaagi sa pagsunod sa kasaguan sa Dios. Sila mahimo nga masig kabubuhat uban kaniya nga mianhi sa kalibutan aron sa pagrepresentar sa amahan. Pinaagi sa pagtuman sa tanan niyang kasuguan. Kapaglaom, si Kristo mianhi sa kalibutan aron ipakita sa katawhan nga ang balaod sa Dios mahimo nila nga matuman. Gibuhat sa Dios ang tanan aron lamang ang katawhan maluwas. Siya naghatag sa katawhan og estandarte nga ilang tumanon aron sila madawat sa iyang atubangan. Daw unsa kadako sa iyang gugma nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mao'y bayad sa sala nga nabuhat sa katawhan aron lamang hatagan og hustisya nga ang bayad sa sala mao'y kamatayon. Busa inay nga kita mamatay, giako kining tanan og siya
misalo sa atong tanang kasalanan aron kita matagan og kagawasan. Magampo kita. Diyos ug may gugmao namong Aman sa langit, salamat nga pinaagi sa bugtong mong anak nga si Hesus, iyang gihemplo kanamo ang gusto nga pagtuman sa imong balaod. Og pinaagi kaniya among naamgo ang kadako sa iyang sakripisyo alang kanamo nga mga makasasala, ug gusab among natanto nga ang imong balaod mahimo namo nga matuman pinaagi sa iyang ehemplo. Amo ikaw ang gipasalamatan sa ngalan ni Hesus. Amen.